iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Okay ka lang, honey? Wen, no problem. Kalaat na narik nagtibisin ko. Awan mo't malabsan ta restaurant. At ang tulak ta. Wen hangam. No, ada malabsan ta ngaglakla ko iti barbecue. Dumagas ta biiten. Anya? Oh, abay nga mulagat ka. Kwa? Pagarupam ka diya sana kamangmangan iti kasjay. Ah, mabit lang. Aginayda ka. Baring ada malabsan ta iti masungad. Barbecue! Fishball! Ah, Nana? Barbecue man? 5 dita lasag, kan 5 dita dalam. Ay, uwan madam, mabitlaan. Altia, mangituno ka iti balor ti sanga gasuta pesos. Order ni madam. 5 kano alasag kan 5 adalim kano. Wan nanang, mabitlaan. Darasan nyo ha? Sublyakin ton madamdama, okay? Nanang, asino tayo jay? Nagseksi matan? Kan madlaw abak nan. Uwan, tani, napintas ti kotse na anak ko. Napimpintas ka nga tayo. Ala ni nanang. Nanyalat ibagpagada. Agpaisubot ah. Tilaang nangatiwanakan ka, kat nginginaan dagiti arwatan na. Anya? Kan, di alahas, di kotse. Iti ababa asarita, baknang. Idinto tasik kat marigrigat kalaang anak ko. San abale? Tano mga bakak to itinoto. Bumaknag ng tayo tumad. Kwa nanang, apaman ang makabiro ka kiti napintas at trabaho. Saan kayo ton ngaglaklako iti barbecue? Anya? Takasano kumaamangabak kakit saan kamot nga agtaytaya? Ah? Ay, wanan niya. Mabalin siguro na ito eh. Ay, mabit lang. Tamang isupot akiti pagsawsawan da, nanang. Aday ta. Ala, isupot ko matan. Oh, daytoy. Ingka idano nun iti kotse nga ayan di gumatgatang. Wan nanang. Napanan? Ay, ma'am! Ma'am, tayo order yo! Ma'am! Ma'am! Ala, nagluko mo tan dahil siya babae. Pinanawan naman tan tayo order na. Day, Altea. Ay, Napan mo tan? nga nanang, pinukawag pa'y. Ngamsan anang ikaskaso. Naglukaw. Mangilawlawan day siya. Alasan abalin anak ko. Sana masayang dagita. Maila ko pa ay. Wan matkit di salawasaw day jay. Gapo ta di kotsen. Nagbasitan di pa nagkitkita na kada tao. Talaga nga dakas ta at tao. Angam san aday tati pang dadaulam iti aldaw mo. Adupay siya sa baling aggatang. Makapabwisit ngamin nanang. Mangilawlawan. Ada problema, Jubber? Ha? Ay, awan. Mas dawakin ka. Apaya dinagdagnat amang paandari ti kotse. Awan. No, apay mat ngamin nga ija pala tinaggatangam iti barbecue. Ado pa'y mat lagi ti malabsan ta. Mabisinak nga rod una yan. Mangkita ta niti sa bali agumatangan ta. O, nakat na ita abisinan. Tasaan na mayura iji palayo. Ay, okay. Alaman lang yan. Sikat ti makam mo. Sa anak lakit niyo pidot. Sa anak nga ta anak kita. Oh, apaya kas lang akaw nagti pampanunutan. Awan. Mas sa anak lang kan ka. Mabisin kan. Ay, putno nga ta aday ti pampanunutan. Anya kumapay ti sa balay. Talaga mas dawak lang. Tadi kan nagpabatubat.
Ay, kababain pa yan iti nagorderak iti barbecue. Lasong samatan day ta pinatukar ni Jufar amang mangag ko iti monitor ti stasyon da. Baliw pa lang yung mga maging tanong na. Bye. Tay chaya ni Jufar. Nalpasan ti programa na. Jufar, Althea, kapikanda ka. di mauasak laan. Ay. Iso nga, Pasensya ka. Ada urgent apa pa na? anya? Sorry. Ada pa na. Sige. Ha? Apay nga taakas chay matan ti. Excuse me, sir. Ah. Ni Jufar? Mabitang ma'am, tayo ba? Bueno, mapantayo iti ayan na. Atapay lang iti announcer's booth. Akuray ka. Kasla pamilyar tiro patay siya babae kanya ka. Kasla nakit-kita kung day na babae. Tsak lang malagit no sa tino tinakakit-kitakan ko na. Sa balit ti akparik-parik na kanya. Na. Di, apa yan, anak? Apay nagsangsangit ka? Nanay. Apay ko na. Ada ka di da ka sa napasamakan ka? Ada ka din ang bastos kan ka? Ano? Anya? Ni Jufar nanangin, sukot na ko. Anya? Ada nang sukon kan ko na di ko di stasyon na. Katamuyo ka din o sino tinang sukon kan ko na. Kan kadwa na pimanaw katimbati na kakasnawan na nyaman na. Asino? Di babae di agumatang ko may ti barbecue. Anya? Ay, Katadahatap ko. Nuha pa nagapapura iti apimanaw. anya day ka, anak? Nalapit. Kadwa na iti ni Jufar iti kutsena. Ha? Wala nang. Kat ni Jafar tinangdagdagkan ko na pumanaw dan. Tapno saan ko makita. Anak? Ay, di ka nagsangit. Nukas taman. Yung nagtigasat mo. Nalangit. Saan ani Jufar tinaikarya para ka? Sana mabalin. Ha? Amok. Day di babae tinangidal-dali ti bagay ng kin ni Jafar. Nay, pag kunamot iti kasta. Basta. Kasta ti agparparik na kanya. Sinulisog na ni Jafar nanay. Amamom ka di ti babae? Saan? Ngam nakita yun hindi namin sanday di babae. Nakita ta? Asano? Imbaga kita yan nanang. Tidikot siya na order iti barbecue asaan na ngayon tuloy ngayon nala. Anya? Dahita may patpatangatang akanta iti stasyon da Jover. Inaldo ang may patpatukar dahita akanta kas Song of the Week da. Dahita akanta ti may patpatukar. Pinasakit anak ni Jover. Anya na nagkasa. Aguray ka. Ti lyrics ti kanta. Kaslamayan natop na unay kanya. Unay na panakairan na nana. Kastagayam ti lyrics ti kanta. Napangawan. Winunsukat na iti sabali. Wano, anda kabingay ko iti panagayat ni Jufar. Anya na nagkasan. Awagak manan ni Jufar. Parang makontak-kon. Talaga adyak makontak. Sana ka makait na. Aging gadyak makasarita itinalapat ni Jufar. Sa dino ti papanab. Iti pagnanaadan da Jufar nanang. Anya? Apay pailaan. Anya pilat gagaraap ityan. Kayat ko lang akalin na wag tayo siya lalaki. Tapno anya. Kayat ko amang ngagmanipot itingiwat na nanang. Kahit ko lang atamagan kan kwa na. Noan niya tinagpasulak. Anak ko. Uray anyak mapasamak.
Masapul nga agnin na wag kami. Kasaan tayo sindot para iti programa na. Sana mapalin adyak makasarita ni Joffer. Pakiso, ada ni Elmar. Elmar! Oh, Altia. Si Kamat Gayam. Naidawas ka man. Ni Joffer, ada ka di? Kasarita ko ma. Ada dita boarding house mi. Umay ka, tumarong ka. Agyaman na. Kaya't ko lang ang makasarita. Anya tinagpasulakan ka, Joffer. Ibagam kumatap na mukmat niya tunag. Basta lipatan tan ti amin may papan karata. Ibagam nga ron niya tinagpasulak. Tinagpitutak. Ibagam tap na mok tilintag ko. Kat mahornos ko matlaang ni amin kadata. Ay-ayatan ka. Amom day na. Di na kumamat basta iba ti apanawan. Akas nawan ang yaman na. Maasi ka kanya. Basta saan kan ngay ayatan? Ay-ayatan ka, Joffer. Di na panawan. Pangasip. Tumagdar ka, Alti. Tigag pa rin tumangin ti isang anak. Agawit kan. Nalpasan ti amin katata. Joffer! Joffer! Naulpit ka! Saan arumbeng? Asan di kasi akita ti tao, anak ko. Nabayag nga gayan ayat kami kani Joffer, nanang. Nga mapayakas to tinagtungpalan ti amin. Agyaman ka kit di ata na amuam ti kinataw na nasapsapa. Nanang. Kasanod na aramida na data. Kalpasan ang nakapagkasar kayo. O di adada na sakit. Iso agyaman ka. Kana amuam ang nasapsapa. Iso asan ka nga sangit pa yan ako. Iti dayta akin na pintas mo. Amok. Dumtinto ti lalaki. Anay karya para ken ka. Dahito yung restaurant kanayan na pangalan ni iti kini Joffer. Alam mo, isan to'y taraon ngayon order ko. Talagang awan ganas ko, mga. Ipa-take out kung tin-order ko. Umay ka, honey. Dili ka pagtagawan ta. Okay, honey. Come on, anya ka pa nakairan-ranana. Takit man ang alinilaw ti simrak na restaurant. Di na nagsabong mo tan iti sa palya panganan ta. Dito'y pa'y tinangikan na iti tayo tapapay. Excuse me, honey. Mapanak din iti comfort room. Okay, honey. Kung tawayak na masidag ni Joffer, tapi manaw ti papay. Uy, pagkaamuditan. Joffer, agsarita ta kuma. Altea? Di mat nalpasan ti saritaan ta. Saan pa'y? Ado pa'y dagiti kayat kung ibagakan ka. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Ado tinas kan apagsaritaan ta, Joffer. Altea, pangasin. Tungag ka. Naglakati pa ng isukat mo kanyak. Kalpasan na alam di kay kayat mo kanyak. Talikutan na kon. Pinangnamnaman ak iti awan, Joffer. Di mo inikan iti patagdag iti aton ang nagkadkaduan ta. Di pa nagtalakan pa nagayak ngimpay ko kan ka. Saam kan pa itlagayam ti isupat mo kadagita. Honey? Abay? Sino ka? Abay, pagsasawam ti nobyo? Siyakla ang mati babae nga insukat ni Joffer. Ti sigod ang nobya na. Clarice, please, agtugaw ka. Okay, honey. Altea, pumanaw ka, pangasin. Ma'am, kasapulan nyo kadipay ti may sa atugaw? Ha? Saanan? Tapumanawak matlaan? Okay, ma'am. Sige. Kukuam laang day ta lalaki, madam. Saan kumatan apagan ano day ta at tao? Mabit lang. Kasla, adan nakakit-kita akin ka, Uri siya. Salawasaw ka, babae.
Althea, Anya? pangasin, pumanaw ka na. Ibagakan ka, babae. Siyak ti gumatangam ko may ti barbecue. Ngam kalpasan na, tinalawan. Juan. Husto. Ijay ti nakakita akin ka? Clarice, Oh, poor Jover. Tinutupam ti kastoy lang akita ti babae. Aglaklako, iti barbecue. Nagbabamatan ti taste mo? Tamatabubre ka pa'y kayam. Tinakyan ko! Karamutan ti Ro. Althea! Dito ti ganapam! Bantita! Agagaw! Ayok! Jubar! Kamakamam na di ang babae! Katbasag! Kababay, bayamon. Sana mabalin! Masapulas ang batan ni tinaramid na ganyan! Oo, iso. Yan, pumanatan dito eh. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itarong ko tiwanan bain? Ang nagkakastiro pagkakinaramutan na. Pasensya amon. Di na lang amin maklon ti parang isinak ng kuha na. Iso akas niya. Ikamkamat na pala ang tibagina. Napuskul mat ti panagropro pa na. Di mo lang arudin kayat? Idildil na pa ilaang ti baginakin ka. Huwag nga rin man. Na siyempre. Na in love, iti gwapo. Anyan? Hanggang bayamon. Saan na radya babae ti pagsalitaan ta? Tinasayat? Isapsapatan ti panagkasartahan ni. Anya? Hanggang, Imbis nga inton umay abulan. Inton umay alawas langan. Clarice? Wen honey, agkasartan iti kabiitan na panawan. Taamangan tumaagaw na kapay kanya. Anya? Awanan ti ado pa'y rason. Sige, agawitan. Tangay, saan mo na kaya't nga idarom ko dahil babae? Agawitan. Pagsaritaan ka ti kasarta. Oh, tiro pa ka kinaramutan na. Napkas. Kasanon no agpiglatan da ito eh. Kasto tinapasama ka na ko. Nasakit tinakam ko kan nalaos tigkurak kan ni Chofer Nanang. Kasta matin iti day chamar tita. Mata pobre. Kasanunoy darumda ka. Sana ka mabutang nanang. Ay na anak ko, maisarsar. Kanto lang ata iti dayta. Awan anyaman na nanang. Awanin ganas tibyak kanya. Anya, Anya nga mintibason ko ken ni Jober. Takas ti tinaramid na kanya. no di na imbaga no nyat basol mo saan mo nga amuan. Siguro talaga nga isukat na ka iti dayta abang. Kasta ka di pa nagrukod na gagayat nanang. Mabalin na kasta. Apay nga ro da pinayat nak. Sa kalpasan na. Kasto'y taramidan na kanya. Apay, nanang. Ang damit basol mo, Jover. Saan mo mapabalaw ni Althea? Nukas talatan ti sakit tinakam na. Almer, Amom, nukasanot panagayat na ka. Alpasan na. Basta sukat mo latan iti baknang ani Charis. saan ko nga mo nabindot ti pangandeng ko na niya? Sa... Anya dyan ko nang? Inton umay alawas ang tikasaryo kini Madam Clarice. Uwan, Agad-agad. isot kayat na. Napakamam nga roden dagiti dinaktal mo. Uwan, ngam, ang mga nunin to lang nanang ko ti umay. Nitatang mo nga eh. Saan nga umay? Saan? Amo mo tiga po na. Mabayin? Kaputasan na si katagastos para tikasaryaw? Uwan, nangato nga ti pride ni tatang. Ure nun, nakurapay kami. Inyang ro ti mabalin. Kit awan nga ron mat urnong mo apadak. Pare, Manuti ka sa pare. Ang babae tagastos si tikasar. Ang... Aging kay ta. Kasladyak pelapat yan si ka. ti, Di pa nagsinayo kini Althea ah. Ngam na dilig iti lang ah. Napimpintas ba't nga dayo ni Althea? Ngam ni Ma'am Clarice. anya, Sorry ah. Kailangan dakla nagdumaan da. At baknang ni Ma'am Clarice.
Ngam napintas. Adayo ang napimpintas niya Altia. Nagdakkelan din nagbaliwan ti anak ko. Baybay anak mudlat tan iti basit a pamataudan mi iti pagbiang mi. Saan ako natutulungan? Nakapupuklat tan iti kwarto. Talaga amadi iti ipikto kan ko na ti panagsinadan kan ni Jubar. Nagbalin pa yan naman nagpupungtot. Kanawan raragsakan man. Baybayak man lang eh. Awatak latan. Dapat siya ka baka iliw-liwag tumutlaan. Talaga siguro na sakit tinakam na. No apay kat nga minakas jay tinaramid na dyan lalaki eh. Talaga asaan ang mapagtalkan. Nagpigsa mo data cellphone mo anak ko. Itay pa ditang ipatpatukar mo. Ulit-ulit ang ipatpatukar daytan. May bendak lang, nanang. Di dak bibiyangan dito eh. Ingka nga rod agluton Tanda pa iti... Masadutak. Pasensya ka na. Nagdagsanti bagi ka bumangon. Da kayo pa'y laang tagluto, nanang. Apay, madba di tirik na. Ada ka di nasakit. Nasakit di barong ko, nanang. Saan ko nga muna niya tinakabasulag? Apay, kasto ti sa gabay. Ingkag pakita iti doktor, kayat mo. Sana doktor di makaagas kanya. Sabani ang sakit iti barong ko. Sige nga ron, panawan ka pa. Maawat ako ti kayat mo asawan. Sabay ko tadi kag panunot iti sana nasayaat. Panawan da ko dito'y nanang. Ada pang panunod. Kayat ko tiyak may sa... Sige. Diyos ko tulungan ti anak ko makailiw-liwag. Sapay ko sana makapanunot iti dakes. Ay, baybayak pa'y laang. Maawatak. Di sasaadan na. Siya pa'y laang at yung luto iti pangrabyan eh. Ay, niya lakot kami na naya ti tao. Di dala kitaan, numasakitan da, ti pada da tao. Tilangan bukod da pakasitnan, ti pampanunutin da. Ano kasta pare? Panawan ako niti boarding house ta? Uwan pare. May kawak lagi ti pare. Oresak na pare Elmer. Agnaag kamin ka ni Clarice Igibalayda. Nagsirti ka talaga. Agbalintun na naman itibiyag mo. Bugbog tong nga anak tibak nang tinasawam. Isumat siguro ti gasat ko pare. Kanya-kanyang gasat ako nada. Di kasanungay. Angay, madam ti awag ko iti asawam. Di, sirmat nga rin ti awag ko ken ka. Kanya, piligyo ka talaga. Jubar, honey. Come on, let's go. Nay, agay ayaban ni Madam Clarice. Oh, mapan kayo ka nun. Sir Jover. Loko. Kanya, sir, na ibagbaga. Sige. Patuluyan ni ngarutan pare. Okay pare. Good luck. Ken agawaan nyo tapno addaan nakiktibunyag. Nalpasan ti kasarda Jubar ket ti asawa na anak ko. Kat amom talaga gaya mabaknam di na asawa na. Anak ti akin ko ti may sa post company dito syudad. Amo ka tilang kinabak ng dadya papay ti kinayat ni Juverkan kwa nanang. Kasta mo ti bagbaga dagit ti tao. Siguro no sana bak ng dadya babae. Adayo nga isot asawaan ni Juber. Siyempre, ado ti kwartana. Kan di ko tsepay. Nagasat dadya babae. Taanak ti baknang. Altia. Sorry no, naibagak ti kas ti nanang. Daksangga sa taklaan. Tamarigrigatak lang amin. Ala, di kan agliday anak ko. Napimpintas ka ba't lang adayo? Nan, Kanubing ka pa'y. Patya ka makasarag kanto iti adayuan na sa isayaat. Ngam ni Juber. O, anya. Magustong ka di maklang dito'y, honey. Uwan honey. Dapapakan ti babaw nila ang ti kadwata dito'y balay. Diyak pa nakit-kita ni mama may ti personal. Ladawan na lang ti makit-kita. Into next year pa ila ang agbakasyon dito Pilipinas ni Mama.
Makitam to, inkan sumangpet. Pasensya ka, Hani, ha? Nakurapayak lang. Imbes na sakti mangibalaykan ka. Saan? Tadi tayo matan balayo ti pag naadanta. Di ka madanagan. Tasakbay ang nagayatakin ka. Amo kung ti kasasaad ti biyag mo. Agyaman na, kakinayat naklata nga oray nakurapayak lang. Saan ati kasasaad mo iti biyag tinapatig kanya, Hani? Ay na, di mo panunutan dayta. Kan, when gayam, ti kayat ko. Agikat kang announcer when DJ iti dayjay nga FM station. Ha? Ni, kanya lang arudan ti aramidak, nojak ag trabaho. Basta jak kayat ngagsubli kay ti trabaho, Hani. Agtalinayt kan dito'y balay. Clarice? Kan runanti amin. Saan ko akayat? Kan, syempre, ang mga dapat makaagaw kan kakanyak. Banag at syak kayat ang mapasama. Anya? Nang runay ti dayja ang maldita ng aglaklako iti barbecue. When barbecue girl. Ha? Katawas na ti mapasama. Pumatayak, Honey. Anya? Saan ko nga'y palubos nga da sa bali ang makaikot ken ka? Honey, kalpasan ti pa ng sarong karta kada lolo kan lola ija probinsya. Intan to pa'y iti beach resort ni Papa ija La Union. Okay. Inton bigatan ti panagawid ta, okay? Oo, ha? Makamu ka. Huwag gayam, Honey. Aday bagak. Anya rita? Kahit kung agadal ka matkan iti driving, ha? Tapno, si kanto ti mangimaneho dito'y lugan ta. Ha? Sure. Amok ba't basit idi tiyag maneho ngam nalipatak sa amat eh. Kasta ka di? Oren saan ako ng agadal. Si Kantulatan ti mangisuro kanya. Oo. Mabalin lang tamat, ha? Isunto ti sumarunong aramiden ta, Honey. Na maipapastan ti agpasyar. O sige, makamu ka, Hari. Naragsak ka kadimat lang, Honey. Unay-unay Makuna kasya kung ti karagsakan alalaki di tirabaw ti daga. Ngamin, nakatumpungak iti asawa na singpet ken man nakaawat. Bola. Saan man? Pudno ti bagbaga ka ni. Promise. Kasta agmat, Honey. Katsapay la kuma. Tagtalinait ka na pudno. Tano panggapam ti kuman nigid. Saan mon apat padasan, takas itinakunak. Sa anak abumdeng ap pumatay. Clarice? Imulam di ta panunot mo tinaibagak, Honey. Aldeya. Apay dagiti kawas mo anak ko. Agim impaki ka matan. Wala na. Ni papanam. Mapanak iti bagyo. Anya? Ni anyat aramidem ijay. Panawan na ko ngag may maysa. Nana. Anyat aramidem ijay kunak. Panawan na kag may maysa. Mapanak agsapul iti trabaho, Nanang. Ni. Kilahat man day ta pangandang mo anak ko. Anya ko mamatatrabaho nga iti sir kam ijay. Tsaka mo. Makamuditan. Agsapulak to niti pagtrabaho ak ijay. Anya, ay nanak ko, among ka diti sasawam. Awan kan samot iti bukot mo apanunutan. Saan ka pumanaw anak ko? Delikado ti kastapang panunutan ka naramidam. Nana. Awan ti madadaan asang putam iti bagyo. Kasanan na makasalaw ka ijay iti. Basta mapanak ijay. Kat nadingitat no saan kayo adanggan iti day taguntaway, Nanang. Amagad no may sagmakalaan. Saan? Didak pa katanagan. Sige, mapanak mon. Anak, saan? Di ka pumanaw. Anya ka ka di. Kumaalapdan pa'y. Di kay danag. Tanawan ti masapula ka trabaho. Agawid ak matladagos. Ha? Sige, mapanak ko, Nanang, ha? Ulitat. Awan ti rumbang pagdanagan nyo kanya. Takabaulak asalak ni ban ti bagik. Dan na. Agan-anat kayo kuma. Anak. Wan gayam. Imbatik ti di kipad a cellphone ko. Saan nyo aliwayan nga i-charge? Tada pangawaga kada kayo, ha? Altea. Sige. Mapanak ko, Nanang. Diyos ko. Tarabayam ko madya anak ko.
Ilisim ko ma, iti pagkad. Agan-anad ka ko ma, anak ko. Wananang! Karabayam ko ma, ti anak ko, Diyos ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga nagasat ka unay, Pards. Pare, Agasam, si kapayan ti driver, kan tikot si kamatayin. kotse ni Clarice na ito eh. Balikot si Meten ah. Tanuan niya ti kukuha na. Kukuha Meten. Taagasawa kayo lakit nga rotayin. One month ka niya. Iso ako nagasat ka unay, Pards. Awanan sa pulag ti biyag ko ita, pare Elmer. Ayun gayam. Aday padama ko ka. Panyareta, Nagrana kami kini Altea iti Ristobar nga ayaw yang tayo iti. panya. Talaga na sakit unay tinakam na iti panangisinam kun kuha na. Pare, Daman gayam damagag. Pulos ka ding awanan panagayat mo kun kuha na. Oh, pare. Apa ati naksungbatan? Kaya't ka di asawan day ta. Ay ayatim pa'y laing na Altea. saan ta ko man napagsarita na ita? Masapo lang maikupinan tinapalabas kan libro ti biyag mi kan ni Altea. Diyos ko, kaano nga ta makalipat ang makamugunak. Apayan aramid mo, tikastoy kanyak, Chopper. Inayat kay Diyos to. Pinangnamnaman ang lakayam itiawan. Sa ginuwatan di pa pa na kita. Magnaaklat ta. Pagkamuditan mo sa tino ti pakadandanunak. Ay, kumusta nga tadya anak ko? Sana ka makaid na. Unay lakit tinaminan ay tigasgasat na. Isupay mo tinairanan ang uko. Nasinpot mo dyan ako. Nga mapayalin ko dalaang. Pinangnamnama da iti awan. Adungat kayam ti wagwagan ti bagyo. Ay, takal day ta wagwagan na. Okay. Tapi takla kete papalaka. Takayo baka po tetoy. Taata papalaka. Aksoblak atakos. Busol! Chinese sa day dyan lakay. Isu siguro ti akin ko iti day ta naglaw awagwagan. Tasar ko na takan kwa na. Nalaing mat nga agilo ko. Titaman kiti ti pagtamagak. Parang agkasapulan da pa iti sales lady. Tay chayan tilakay. Tilakay, naglusduyan iti ayan tiri daw ti kutsena. Ala, awan sa tinakakita. Sir! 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 Tanom! Mabit lang, sir. Iriwar ko ti balon ko at tanam. Daytoy, atoy. Kumusta tirik na yun, sir? Hospital. Hospital. Wan, sir. Mabit lang. Mangaya pa kita taksi. Boy, ano na pasabat ko sir? Kwa, agupit sa ti barukong na manong. Taratak Hospital. Wan, sir. Mabit lang. Mabit lang. Tulungan ka. Wana, para-paray, kamalatan paray. Ha? No, kasta, talaga ngayon tuloy mo tinag-resign. Tapno, saan ka maburyo ni Tabalayaw? Saan nakapalubusan ni Clarice? Diya kaya't asupringan ti pagahitan na. Tama nga no, gumura kanya. Talaga adon kaitan pare. Agasam na ita. Humapala ka talaga pare. Tal na ka man. Tila'y bagbagam mo. Ala, saan ka ngagdanag? Mapantan to ag 2 rounds, ijay resto bar. Hachat takar po. Altea, sir. Tapitas ka apalasa.
kalop-lopap echaloksit. Thank you, sir. Hakyabarak hetetanom nga impa edomok sak hateya. Hakyabarak tolok mo. Awan anyaman na, sir. Mabalilakon palawan. O kaya kano kolatok to. Nakataki balat ti sakit ko ete poso. Kab o kaya kon. Habakado hatapay paparam. Awan di mo kapapanak na ti bagyo, sir. Ha, te. Apay kalot at takat itoy. Umayak ag sapol iti pagtrabahwak, sir. Ha, hajat nalpas mo. 2 years computer, sir. Iso nga urian niya ditan. Basta agsweldo at pag naitan, kan mga anak. Ha? Sekolato ka? One, sir. Seke, to kayat mo akyan kapailaag. Hichapalay. Kat no makitak nasengpat ka. Si kanto pagbalinak kaherak etiwagwakan. Kad tato mapay dekosok. Agpaiso, sir. Agyaman ako, nay. Makitak mo alasengpat ka. Tinolokatak oray sa anak nga am mo. One, sir. Nga sa dino, tinakapwam. Ijay lawag, sir. Hambok, nakititakan na keng ka, yaay mo dito pakyo. Pero, taklepas ka. Amo ni nanang ko, sir. Nagpakadakan kwa na. Good. Yawag kun to atagos kan kwa na anakastrakak atagos iti trabaho. Tatoy palay ko. Sisak ang naatitoy ta nagbakasyon siyon katulong ko ta basakit ama na. Agmay sa kayo ditoy. Nagdakal ti balayo, sir. Wawawawawat. Hala, sobra ka. Kumakate ya. Di ka agbabayit. Nagdakal ti balay na. Pag nang dito ilakay. Sir, ayan ti asawa yo. Ay, hawadat asawak. Dapayak ka na tay. Kab, hada anak ko ija China. Kan Manila. At nan buko ta pabila. Naimbag man, tanalaing kayo nga agilo ko, sir. Wawawan. Ta, nagbayag, nagnaanak kaya bigan, kundi to bagyo. Kasta ka di? Sabi ko ay, tangasawak man ang taga Ilocos, na tayo marlaan. Kasta? Sige, kupay ka. Tulungan na kakloto, altina. Wan, sir. Oray siyaklatan ti agluto. Tagin na na tayo. Itala ang makita sak. Naimbakla ka altina. Kapitas balasak, lupay madlaw probinsyana. Makita nasengpat apalasan. Tanong saan nasengpat? Tinaklaki di tinolokan. Udah si kalang ti umay pare. Kalwambot kayo ti asawang. Pagpilit sa mor, pare. Sana may sinsina kanyak ti asawa. Sana may sinahan na mapanagtrabaho. Anya? Ay, sus pare. Silusan sabat ni Ma'am Clarice. Mga namaging na ka. Honey? Oh, pakita. Ay, ayapan na ka ba ng ti asawang? Ay, saan tamot lang makapaginili wa gusto. Mala, papan ka ni Tiana. Siya kung sumarunong nagkanta. Hitayak ka na kita. Saan ko maalat iturog ko? Itay pa siguro nakaturog ni Sir Tony. Ay, agyaman ak. Takasapula ka dagos iti pagtrabawag. San abale? Tagmay may salang ni Sir apagserbiak. Sapay la pumatag na nayon ti kinasingpat na. Kan, saan ko mamakapanunod iti dakas? Nang runag at tutuwa kami. Ada di ko tawaya sa bali ti umapay ti panunod ko. Ada umot siguro pagaramidan na kiti dakas. Tas kanyagan nataklaan.
Narigat mat nagtalagak unay at hagos kan kuana. Agda ngamin kung tawa ay masupyotak di parang palpaduloy pilip na kanyak. Diyos ko. Ilisin ako may titakas. Si kalaan ti amok apamangan iti daytoy akong taway. Apo. Malagip ko tinagpanagan ti ayan-ayat ni kin ni Joffer. Inaramit ko ti amin na kabaulak ti amok. Tapno nga paragsak ko lang ni Joffer. Naaramid na lata tinanglipot kanyak. Katamok, aga po lang iti kwarta tinangisukatan na kanyak. Pak na nga mintay siya papai. Idinito ta siya kat marigrigat akla. Agsuya abak mat, kamusta ka makairidam. Siguro, nubak nangag. Saan na kinsukat ni Joffer? Anyan di kastoy. Nilatan Joffer tilinaon ti panunod ko. Kaano nga ta makalipat. Kaya managa. Agsasaro na matlangan ti suyaap ko. Makaturog ak sa matlaangan. Nakaluto ako ni Tipang Rabyan. Ibagam lang na mabisin kang tagao akon, okay? Okay, honey. Nga matamtaman tun. Pasensya ka na. Si kanti agtrab-trabaho dito'y balay. Tanagawid mo't kanti sigod ababaunin tayo. Wen, awan mat aramidag dito pala eh. Iso nga oray siya klaptan ti makaamo ka na iti trabaho dito eh. Pasensya ka na, honey. Amangan no. Mabayagan pa ni manang si Mang Jalugarda. Taag paagas pa iti sakit na. Wala? Rumbang lang nga si kasul na ti salon at na. Sige, ag-shower ak bit, honey. Okay, honey. Kalpasan na, bangan tanton. Adita, naisagana kong ti pamigatan ni Sir Tony. Isudaytan. Good morning, sir. Nakasaganan ti pamigatan kan itimplaan kayo ka din iti kapeyo? Sige pa tateya. Ay ta. Naletap ka. Akasadeta. Nakasakaran papikatan. Good. Amok ngamin amasapa kayo amapan kadagiti negosyo yun, sir. Saan la agsak lobwal? Tuwata lobwal. Kasta ka di, sir? Ipasyar ka kadagiti pastak te kosyok. Kadayam ambo ka kadagiti tao. Nabayag ajak na usar da iti daan na cellphone ko ah. Anda dito iti daan na SIM card. Sipod nagsina kami wano insinak ni Althea. Saan kon nga inusar da ito eh. Iyon ko man. Kita aknod na message ko. Ado pa'y katngatan. Data. Iyon kon. Kung nakto pa'y kat. Nagadon apex di agsang to'y. Pasig apex ni Althea ito eh. Anya tinagbasulak Jovel. Anya tinagkurangak. Tapay anarabid mo tikastoy kanyak. Ay ayaten ka unay. Siyak kabailan ti may sinaken ka. Ay, text na pala nagito idi sakbay ti kasarmi kan Clarice. Saan ko idin anabasa? Tabangan na makita ni Clarice. Yasawa ka. Anya din po, Sam, honey? Ay ko ha. Jay, pasita cellphone ko. Nan, kitaag man. Ako awan na in-off ko. Kitaag ko na. Ay, ko ha. Saan na? Apayat mo kayat nga ipakita. Ada ilimlimad mo? Awan. No kasta nga rod. Yig mo day ta cellphone. Taagbasa ak iti message. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung naktupay ka, text amin day dyan nga Althea tilinaon tinbox mo. Buisit day to'y a cellphone! Imper ako matan ti cellphone ko. Cellphone mo nga paiso. Ngam oray sa nga gasot a cellphone akas iti dayta. Kabailak asukatan. Tangay maggatang laang iti bangketa. Anya? Awan serving na nga oray pa ibad-debad ko. Mapusurat gapo iti nabasak. Clarice. Nasakit tinaka mo kanyak? Ulitak. Oray gumatangak pa iti manno akasukat na.
Ibagang mang kanyak tipod na. Aging ka di ita. Kat ay ayat ang payla ang dayjay adong rit. Nga agat asok ti itong tuno na barbecue. Ha? Jober? Sumbatan na kuma! Ay ayat ang ka di payla ang dayjay amalditang alteya. Naskan ka di abugkawan na, Clarice. Saan ka masaktan? Tapod no dagiti ibagbagakin ka. Abay! Isakit mo dayjay amaldita. Agyaman, tasan ko nga indarom iti pa ng karamot na kanyak. Clarice. Dayjay ti bagakin ka, Jover. Saan mo agandatan ti manglipot kanyak? Tanuan niya't kabailam nga ramidan, kabailakmat nga ramidan. Anya? Nalawag tinangag mo? Ken, saan ko nga ipalubos nga adda mangagaw ken ka? Naibagaken kan, kabailak ti pumatay. Clarice. Di nakpatpadasan, Jover. Di nakpayla mo unay. Itala nakita ka nagpuntat ni Clarice. Talaga ang imong kayam ti asawa ka. Silo sa gayam ni Clarice, Elmar. Saan ko pulusin pagarot? Daitan titak ka na parikot, pare. Saan ko anam naman nakasjelatan ti kinaimon na? Awan nga ro da. Ang mga no deta ti puunti ka na yun nga pa yun. Saan ko nga mo nagbidotak ko niya? Sika nga min, saan mo nga inadal ngayon mo natin ugali na? Kasta kumamot ti panggap ko ngam nagapuramot nga kasar kami. Di mo pala nadlaw di? Ti rason na ang mga no da makaagaw kanya kang kwan. Saan arason daita? Luat na pa nagtalik na ka? Dakalin ti kami, Elmar. Talaga kiti na turay. Daita tinapaliw ko kan na. Diya ka mo ngam mangrugi na rumor ti madinsang ugali na. Saan mat kiti nga amin? Yung kaaduan na ababak ng kasta. Naturay na pa rin. Kaya daatingilan amin abanag dito rapaw tinaga. Ay, sige pare. Agsyat ako ma. Ngam saan ka basta makarwar. Nang runan no saan kong ipakadakin ko ana. Ay, talapis mo't daitan. Uwan nga rod. Saan ko nga mo nagbidotak sa iti pangadam. Anya? Imbesa kasi iti ko na managastak. Tanakasawa kiti kaskin ko ana. Bakna. Yung baligtad siya. Daksang gasatak. O sige pare. Takitaag man no iti mabalin ko nga ramidan dito eh. Alaman pare. Ano sama? Una, pagpalabasa kiti oras. Sige pare. Bye. Anya itanda ito eh. Pulos sa siyak namnaman na may baga. Kan marami ni Clarice kanyak di kasya eh. Nagsasawa nakmatan. Akaslapan manaknakam na. Girl, I need you. Nasaya at ano nasingpot gayam ti amom dita anak ko. Wananang, nakasingsingpat kanyak. Agam uray no kasta agan anad ka at taa. Nang runa no kas jay arumwar ka. Anya ngay gayam ti trabaho ti amom. Ano ti negosyo na? Agduduma nanang. Ngam kaaduan na ti pagtagilakwan iti nagduduma. Kasta ka day. Aga po mismo iti pagilyanda dagiti produkto nga ilaklato da. Kasta aya. Alakit saan mo baybay ang tabagim dita Kan anya nanang, apay adiyo ituloy. Ay, bay amon da dyan na ibagak anak ko. Basta aganad ka dita. Saan ko nga ibagbaga nga amangan no ada sa bali panggap ti amom kan ka. Nga amangan no agin sa sayaat. Ang tay ko na kon. Saan mo abaybay ang tabagim? Wananang, didak pakatanagan ditoy. Awan mat nga tadakas apanggap na kanya. Aguray ka man, kaano nga taa makaawid ka? Di ka kadi agbakasyon? Uray, makalawas lang ko maanak ko. Saan pa lang nga ita? Ta, kababay mo't akin sir. Ahon gayam, kumusta kayo matan? Nasaya at mat. Aglaklako ak iti barbecue. Sige nga rod nanang ha. Agan anos kayo pala dita. Uwan. Sige, minta ang mga noto ti customer nyo. Bye, nanang. Ala, bye anak ko. Ay, agyaman ak Diyos ko. Tarabayam kumadya anak ko. Di mo ipalubos ang maisagbag. Sapay na ko ba?
Tag na nayon mo ti kinasaya at ti amo na. Ang tudwada iti balay ti amo na. Kapanto nga tati da kasama panunod ti amo na kontra ken kuana. Rumuara kun, mabati kan dito'y balay. Amangan no tila pagpapanam, Chufer. Sa din ako matimapanak. Di mo lapadpadasan ng timapan agbababae. Takwartak tumatlaan ti pagbabae no kas pangarigan lang. Ah, Clarice. Napuskol laon na yan ti panagruprupam no maaramid mo pa'y lati agbabae. Kat don ka lang arudan dito'y balay. Huston. Nagsakitan di pa nagsasam. Sorry. Ngam si kamot laan ti mamprobok kanya. Tapno agsao at itagkakasakit. Saan ko anam naman na may bagam kanyak ti kasta? Kanak mo ta sorry. Takastoy ti ugali. Iso nga erwang mon ti bagim, Chufer. Talaga kastoy ko. Naimo na. Nagbasit labanag. Kadawan na tirong mga pagimo na mitiday jay. Awan kaming kinaltiya. Kan si kamating kalaysak. Wan! Tasyak tinaggusto nga kasartan. Ngam kasi tinakunak. Nagbasit labanag dayta. Tapno dumanon iti kastoy ti apata. No basit labanag dayjay para ken ka? Saan kanya? Anya? Dakkalabanag! Apanggapwak nga agimon. Ngam... Amo! Dayjay pa'y laeng nga alteya ti adda iti panunot mo. Kan? Nalabit? Isu pa'y laeng kay... Sana pudno dayta. Pudno! Ha? Napintas dayjay nga alteya? Kadayo napimpintas ngam siya. Napimpintas kamot lang. Kan... Stop it! Di na kang bulaan, Chufer. Di mo mayalis ti alipuspus ko. Ano yan? Bahay ti panaglamas siyal daw. Rum warmot yung ti pudno nga ugali na. Nagbasit labanag ti pag-apahan mi. Ng padakilin na. Naimbagta na kaumay ka, pare. Unak man no saan ka makarwar. Maburing ako na, Hilmar. Kan makamuditan. Uri ka, dito'y mo ti mayak. Una, ibagam to adito'y ka ngay may. Rimuaran ti pudno abudik na. Naimon. Nangato. Sapay... Aging kaita. Pag-imunan na nalte. Kanayon nakngapahan. Kanti may sapay ajak kahit nga ugali na. Managiboy-boy. Anya? Saan ngagpatpating ka ti panagimon na kinalte? Nabayag lang harudan na nagsina kami. Di kan mas daw, pare. Siyempre, nataar ka. Mayat titak-takder mo. Ilmar. Sana pa nang uyaw, ha? Ngam... Amo mo na, pare. Iti ababa asarita. Saan kayong agbagay kini Clarice, pare? Sorry, ha? Okay lang. Tamok mo dito. Mawatak. Oh, agawid ka karoon na, pare. Ang mga numon o na makaawid ya asawam, yung sika. Ang mga no apaan na kamanayin. Kasi nang ruti bagbagak. Matulungan na ka ni. Ayaw na. Mas oktugon ko na. Nang runakit saan da pa nakaala iti kasukat mo at DJ. Hindi manak pare ha. Oray sana kay ni Clarice. Tinak malapdan. Saan ko akayat nga umdas nga isingir na kanyak. Di pa nang pakpakan na kanyak ako na na. Girl, I need you. Nagapwam? Kanapay adi ka nagpakada arimuar? Sinarong karak ni Elmar. Gayem mo? Uwan mo? Mabaling ka di nagkasaw pa eh. Ha? Stan! Bukawan nagpayitan? Ha? Nalipatam sa matan no asino timang pakpakan ko. Wan! Amok! Sikat timang palpalamot kanyak. Ketap na awanan ti boy mo. Agtrabawak. Tapno da pangalaki ti gatang ko ti kanak. Anya? Agsubli ka nga announcer? Wano DJ? Wan! Sumapol kay ti sa balya pagtrabahuam. Basta saan nga ichay? Kasjay ti amok ang trabaho. Tapno? Makaaram ka kadagiti mangid idulukan ka? Gapo dita boses mo? Awan makalapad kanyak. Ngagpapankin ka. Ano niya? Sir, adto yung tikawasyon na planchakon. Thank you, Ateya. Di ka man yung matatiimak, sir. Sorry, Ateya. Nga nabayagan agayat siya ka. Ano? I love you, Ateya.
least, lapito. Ay na, agyaman ang anak ko, ta nakabakasyon ka mutlaan. Mailiw ako na yun. Wananang, nagpakadakin ni Tony. Umay kumangam, ada kanunas ka nga si kaswan na kadagiti negosyo na. Ado nga rod at talaga tinegosyo na anak ko. Wananang, ado. Kan, insursuro na kadagiti rumbang nga aramidan. Tasyak ka nun ti sumublat amang i-manage tap na makaina na. Anya, ay nagsaya din no kasta anak. Kasta, ti kadakal ti panagtalagnakan ka. Wananang, nainlove ka nung unay kanyak. Anya? Siyempre, malaksid anasing patak, napintasag ka nupay. Sigurado ka, anak. Sigurado ka makiasawa ken ko na. Wananang. Kat, ay ayatem ka di matlaang. Nasingpat ni Tony, no payadan edad na, saan anarigat nga ayatan tikas kan kwa na. Anak, masapol a practical itan tibiyag. Agayat ka itubing wan no kataab mo, lukwan na kalaang. Anak ko. Naimbag kan Tony, tadapay maganap ko. Sigurado nga ipatawid na kanyak ti daduma a kinabaknang na. Nang runa kadagiti negosyo na. Day tati almanang. Nanay. Anak ko, no saan ka asigurado di tarik na? Saan ka apa ikaskas? Sigurado ako, nanang. Nakaikad ka nga kon. Pakitak day chay adjover. Anya? Ay sus, anya ka din day nga ibagbagam anak ko. No kastamot laang ti planom. Sa baligayam ti planom. Nasaysayat no di mon patuloy. Anya ka di. Baybay antak ka tilaang nanang. Basta ti saksak yo ti panunot yo. No makiasawa kin ni Tony, saan tayon nga gilgak pay. Agbiag tayon tumutan, ananam ay. Saan ko nga almanan? No bagimot ti maisakasarangon no may gasang-gasat anak ko. Saan ta kapagtanagan, nanang? Sige, agsublay kami matlangi ti driver itai ti bagyo. Ala, aganad kayo, anak. Wananang, adan to siguro mangsukon kada kayo. Numadanon ti kasarmikin ni Tony. Ay, Wen. Ada invitation card mo, pare. Imbati na iti guard itay. Invitation pare niya. Katamata kita. Abay, pare. Ni Altea. Agkasaran. Aniya? Sino ti mga asawa ken kwa na? Kasla. Lakay mutoy adda di tiladawa na kadwana. Kat apelido na. Kasla apelido Chinese. Lee. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Andatan dito yung station. Saan ka pa yung matagtagar eh? Ilmar. Pampanunutan ka di pa lang ti kasarda Altea kan tila kay at Chinese anak kay asawaan na? Kita man lang ti angaw ni gasa niya. Utnuti ko na pare. Bongga ti kasarda. Ingrantia talaga. Pare Ilmar. Chinese gayam ti ni kasawaan na. Bakit ang laki ti di alakay? Lakit di. Tapagan ano na kumamod day alakay no ang kwarta na. Pati katila ang kwarta na ti kinayat ni Altea. Kasabot lakin ka pare. Kimit la kwarta ni Clarice ti kinayat mo. Mabaling ka di Ilmar. Sana tila ibagbagam. Sorry pare Tao lang. Sorry. Okay. Idaw-dawat ko ti kinragsak na. Wino na impagagasat na. Taga-Bagyo ka nung matedya alakay. Nanggag ko ti istoryada itay ti resepsyon. Ngamjak nam naman na kasya ti pagbanagan na. Amak pare, papilitan lang da jay. Gapot sakit tinakam na itinapasamak kada kayo. Ilmar. Wen, kat pinakitaan na ka. Iso nga inawis na ka. Saan kayon aglako barbecue matal? Anya? Kumuyog kayon kada kabi Altea, Che Pacquiao. Ay na,
Naglamin ijay, kasken. Kasanong to'y balay me. Saan ang problema dayta nanang? Ngamin, plano ni Tony apabaruan tayo. Ani Podo day tapado. Olay bongkalo laeng kuna ateya. Ala, da kayo man lang ang timakam mo. Tauray no saan ko akayat. Awan matlaang ti maarami dak. Daytoy ka di ti balay ni Tony, Altia anak. Wan nanang, sa bali lang ti family house da. Nga isot sang patanda giti anak na, no kas ding agbakasyon da. Kasta. Daytoy ka no ti Seledyo nanang. At damot hitar di no malamin kayo. At damot tan bukod yu asi aditoy. Saan kayon arumwar? At dati hitar di ano kayat yu ti agdigos ha nanang? Anak. Inton matanda mapantayo ka no ag-shopping. Gumatang tayo ti kabarbaro akawasyo. Katsapay la ko tadi kay agtukyadan, nanang. No kasta, awanan palekot atone. Sige. Umaysak dito opisina. Akyabanak atole. Bye. Asino di kinasaritam, honey? Ti atol di labos, hari. Adda ka di parikot kadagiti ni Kosyom? Hawat. Kat saan ko adekosyo? Negosyotan, hari. Anya? Amom, kas latagtagay inapay lang ang kanyak ti amin. Hatsa? Saan ko anamnamaan nga ayatan nak? Kat may saak lang a probinsyana. Saan napatag katsak tayta? Kinasengpat. Nakatinagan tilek na ka. Kan, nagpintas ka. Beautiful. Honey? Akyabanak, taolay nagdakkel tiba at idadta. Inayat nak alteya. Nagsingpat ka ngamin kanyak. Kan pulos adi mo ginandawayan ti kadak iti balay mo. Kas katulong mo. Kasano kuma alabedak tayta. Damong pailaang deto'y pala ko. Atan sa pali naleknak kengka. Anya? Hari, saan ka agtalak? Saan ka agpapawi panakiasawam kanya? Bali awalan papilak. Ata bukod na apyag. Ata abit babalin da pyag. Ini ka kinan bukod de koso. Awan palikot kadagiti atak ko. Iso nga awan palikot. Hani. Girl, I need you. Pare, nasuro ka na makalawas aday ka nagawin iji balayo nga. Amang ano sa pulang nakatiasawam. Bayam, kahit ko lang tagpalamis, so ajak palagawid. Kan may isa, no sa pulan na, imay ko man dito eh. Ngayon nakita mo't awan. Pare, ornosin yung tibiyagyo. Tapno madan kayo matiniti anak. Basta sa anak pa lang agawid, Elmar. Dito ay pa lang dagos mo. Pare. No, okay lang ha? Kung no saan, di pumanawak. Sumapula kiti ba sita kwarto, nga bangak. Si kamet pare. Awan pare kot. Saan ko nga mo? Takas di mo tanti mapaspasa makitibiyag ko. Di mo kunain ngagbabawi kan pare. Saan kong ilibak? Makarik na kiti babawi. No apay ng imano ko takadagos iti panagkasal mikin Clarice. Ajak inam mo, ana impag ti ugali na. Aday ta. Inyag kun dito iti maleta managlaon kadagiti kawas mo. Anya ka din day tangar aramidam. Kasta, bagkatam tamaleta, taipan mon iti ayan ti umok mo. Umay ka man. May ka, magigbabain ka. Kitaan da kon dagiti kakadwak ti station. So what? Takas mo. Dito iti pagsaritaan ta. Tinakguyod-guyodan? Di na kumamot ibabain unay. Nagalas mo ti aramid mong klas. Kasta man ti kayat mo, saan ka di? Saan ka nagaw-awid? Iso nga inyag kon dagiti kawas mo. Ad-addan ajak ka ti agawid. Iti kastangan aramidem. Abay ti kunam? Pagtatakkunan ka? Saan kan apagan ano? Abay ti kunam? Si kalaang kilalaki? Clarice. No sino ti kayat mo? Sige, agsina ta. Sikat tinang ibagay ti dayta. Amok tumat lang.
nga day tatir urayam nga bagak. Ti panagsinakan, kapno nawaya ka man na mga saway ti sabali. Kapno sugliam day jay nga alteya. Saan mo ngay ramraman ti sabali? Nang runa kita dan asawa na. Sawan? Oray adda asawa na? No kaya't napailaang ti agsublikan ka? Nagdakas talaga ti ugalim. Kasta ka kiti Amo ka ha? Ado ti babae iti biyag mo? Tas siguro, amin na fans mo, wano mangid idulukan ka, kat karelasyon mo, babaero? Oh, pare. Ano ka pasama? Elmar, muna ako ng kawit. Oray kat nalpasan sa program ko. Ah? Pare, apa ito balita? Ijeton boarding housean ti pagsalitaan da. Oh, sige pare, panawang ka na. Pinagkat ng timalita nakit na panin. Ay, anya lakit tindagit jay nga gasawa. Anya amit tinti kasgasat tigayan ko. Yamok, nagasat anak ki asawa kini Clarice. Taksang gasat mo't gayam. Kaya't ko maandaan tatakos anak hani. Honey? Kaya't ko lalaki o mula akpalit anak ta. Kat ichonjol ta. Saluadam nga roti salon at mo. Di ka una agpampanong. Kaubuan, para kay ka. I love you. I love you too. Sakbe ang maturog ta. Ada ibagakan ka. Hatsa tay ta. Saan ko pumapay nga ibagakan ka? Tap na maragsakan ka. Hatsa tay ta. Among kade adili akon iti binulan ko. Atsa. Agtalulawasan. Lele, hani. Wan honey. Agtanbunga ta. Actually, nagpa-check up kat positive. Oh, I'm pregnant. pinalaksak na hani. No kasta, hanata bakim. Sure. Para kada kayo kag paling nga anak ta. I love you so much, honey. Si ka nagpakelad, ka nagpalaksak kacak. Girl, I need you. Nakaragraksak ni Tony, tinaman na. Nasimbangan titurog na. Awanan sa pulagpay. Naging awan tibiyag ko. Kaduak ni Nanang. Nasimpat ni Tony. Sa anak apulos sa babawi anak asawa kan ko na. Putno ka tanidad na. Natungo. Ganakan anas kanya. Iso amang unak nga nagasat takmat. Kat sa anak-anak pitot, iti pangatang ko. Nasaya at ano kasta anak ko. Ay na, makitak pa'y matlagayam ti apo ko kung panubos ti apo. Ala ni Nanang. Awan mo, kat nagasat ka pa'y laang. Tanasingpet ti asawam. Nakadungdung mo. Kaya't na mangala kami iti katulong Nanang. Uray para labakan laang kan agdalos diti balay. Tada kayong mata para luto mi. Di na ngamin kayat, amabannog ka. Kabaylag pa'y mati ako bra. Uray nitong dakilan ti tiyan ko kung nagbat kan kwa na. Ala, anadam ta si mo, anak ko. Amangan na makagura ti asawam no di mo an-anadanday ta. Wen Nanang, saan kayo magtanag? Anadak, tada ito'y tibunga ti ayan-ayat mikin ni Tony. Ala, nasayaat mo ta nasursuro mo't lang ngayon ti asawam. Uray no nagdakkel ti baot ti dadyo. Kas iti na ko nag-idi, saan anarigat nga ayatan? No pa'y aklunat. May salang idi ti rason. No apay nga iman nugot ak makiasawa kan kwa na. Anak. Wan Nanang, tibumak nang babaan kan kwa na. Tapag kitaak ni Jover. Iti pa naglabas ti altaw. Nasursurok nga inayat ni Tony. Iti awan kaasping na. Oh, paparang pare. Nakarubot ka, mate. Diyak makontak ti asawa ka. So nga gawid ako. Ay, grabe ng samot at panagpasugno dayayan, pare. Huwag nga ron. Siya kontak bagong baba. Gusto reta, pare.Ag-asawa kayo.
Ay met lang nusun yung tibagbagiyo. Wan pare, iso nga gawid ak takasalita. No kasapulan na siyak tagpakumbaba. Tapno maornos kami lahang. Aramidak. Dayta ti rumbang pare Juber. Urnusun nyo tibagbagiyo. Mabit lang. Sige, angat masapol mo. Wano? Nayaw-awan ka, mister. Clarice, sorry. Please, urnusan din ti aming kadata. Di nakadipastikan. Honey, gadi ko saan. Maladaw tadi papananta. Okay, honey. Wait a minute. Sino na dyan? Baro nga sawak. Kaya't mo asawan. Adan kasukat ko. Kabulan ako na, honey. Agpas nga ya kun iti dahi ti abulan. Malagsa ka na kari. Nalagsa ka kon matay. Taadan to junior ko. Takay lalaki. Sigon ultrasound. Anya ka din dayta sasawam, honey. Saan ko akayat ang mga dayta? Saat tayo tinggal biyak tayo hari. Hacapat olas. No dumteng. Ti pagpatinggaan tayo. Saan tayo malaptan? Please, honey. Huston. Sige. Nga masapol nakasagara tayo kalayon. Please. Huston, honey. Sige. Okay, galot. Apay manalahan. Nasakit paloko ko. Nagtumar ka di itay. Mapantay ti doktor. Sasaanan. Okay ako. Okay. Sigurado ka? Tinasehat, di ka pa ilang araw rumwar, ha? Agin na ka. Tama nga no kumaro tirikik na Tinak pakadalakan hari. Kapaalak tayo. Sigurado ka? Di mo ko maibusor ti bagim. Wad, lapis. Di ka patalakan. Basta di mo bye-bye ang pakib, Kayat ko, nasalong at kayo anak ta. Enton agpas nga ka. Ipatag mo ko ba bunga para kayat ko. Honey, oray saan mo nga iba ka? Napatag kayong agpatpada iti anak ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pare, nasakit kayang ti maliputan. Talaga pare. Oras saan mo unay nga inayat ni Clarice? Pakaiba ba mo't alalaki nga asawa dita? Wan nga rod pare, Elmar. Ay, no kaano pa yan napanunot mo ti agawid? Kasi diyan mo tinatakwatan. Wan nga rod. Sige. Tagay kit ni. Bartikak da ito anak mak. Danggayan nak ko mga aginom, Elmar. Kastoy ati biyag. Awan sawir ko. Amok. Kwatak lang ti kayat kanya tinangisukatak kan Juber. Oh, Juber. Kagura katiko na. Ngam, sa pulag matipara ti arako mo. Awan makaartapken ka iti pusok. Tabategag. Kabal pa'y tiyak maneho. Ken tangay awan mas no apa pa na. Makaamo di tanno. Masisira pag iti makasinabat ko. Saan? Ay, kasla pagdarik matlang pare. Napukaw mo ni Clarice. Sigon kadagiti ng pito titipangkay na. Agat arak. Kahit nasawan na parte ka nagmaniwa. Naimbag no maawatan da ka dagiti naganak kan kwa na.
Hindi pa nga muda ti may papan kada kami. Tisan miya pa nagkinawatan. Kinasaritak ni papan. Kinam muna kahit ko amaunus ti amin kada kami. Nasayata na mawatan na ka pare. Tasaan na ka kita pabasulan, itinasapa nga ipapatay na. Talas tobak ka de chojol hari. Wen nga rod, kaano lang day di pa nagpasngay ko. Saan mo bye-bye ati alak ta? Isonto si bibiyag pakalagi pamkatsak. Ah, apa kasta man ti sasawam. Saan ko akay tamang nagtaytahani? Hari, hakpalit tayo ko ba na tepkal? Saan tayo ikambyak tayo? Wen, gamsan ko akayat amang nagdayta nga ipagpagam. Anya? Nadisgrasya ti asawa ni Javar kat natayan? Wan, Altia. Kasta ka ti? Talaga kasta ti biyag. Nabarantag kami na nagmaniho. Saan ka di apimanaw ni Javar ti balay da ako nam? Wan, bali nagsinada. Sa atakin na din nga ni Clarice. Kasta ka di? Wan, Altia. Sobra selosa ni Clarice. Sige, Elmer. Idanon mo lang ang tipan nakipag-riknak kan kwa na. One sir. Okay sir. Thank you. Bye. Pare, sino dyan mawagan ka? Di agency pag-apply para abroad. Anya? Agabroad ka, pare? Wen, padasik man nasa pulinti gasat ko. It's a bali apagilyan. Anya trabaho ti applyan, pare? Nag-apply di may isang oil company, di quiet. Anya? Naimbag no di kan tumaykaw, Panawa mong ti trabaho dito'y? Nao makakadin kas disc jockey? Samot kiti. Ngam kapilitan. Lumaklakay da taon. Ngam awan pelat orno. Ay, awan mo't ngamin sirbina ang asawa kay tibak nang. Takas jay mo't tinapasamak. Sekolato ka, ha? Wan, honey. Uray ta lang nga tawon ti atalak. Computer matlaan. Si Kalata. Adamat ni nanang amangaywan kini Junior. Kan adamat katulong tayo. Si Kalata. Ado tinikosyohan. Nekosyo tahan. Kayat ko, talawet-wetap kosto, palakin chojol. Kayat ko, saan lang ani Junior di bungat Kayat ko nga ta kumamat babae. Kastabat kayat ko, hali. Saan kang agdanag? Adapay kitkin Aja. Saan ko lang imbagbagakan ka? Makabulan ang dayto inaw ko. Really? Malaksa ka na ko lang. Duwantun bunga ti ayan-ayata. You are living in the dark. Nakalaklaksa ka kali. Tuwa anak tan. Managsaka nakmat. Kan agyaman nagtawan dakas anapasama kini pa nagpasngay ko. Puwet kalot. Kasanod pa nakatal mo. Ituloy kong tulataan. Sige hari. Kakyapanak si kamang papakalad kanyak. Awan ka saan ko amo. Ang mga nabayaga kon awan dato'y piyak. Good morning, Ma'am Althea. Good morning. Elsie, umay ka man? Sumurot ka kanyag dito opisina, taday bagakan ka? Yes, ma'am. Nakaday tayo, dagiti trabador kanya. Kabainda kan nagsaya at ta. Nalpasan ti balay tayo dito lawaghan. Forhan. Awan mo tagnaat. Saan mata mabalingag bati ni nanang dito Di pagbakasurat tayo laagat. Pakala tayo kaltekal. Sige. Nagadon tinaipay mo kanya kani. Iti pamilya. Hari, saan mon apanodotat tayta? Pasit laeng panagayat ko takitoy. Taawan mat sa bali pangipatawitak sanikwak. Takas na kolak.
hatapat kabok-bukodan sa likwa dakiti anak ko. Kadalaos lagsak na, tagapokeng ka, nagpaot tipiak ko. Agyaman ka na awat takmatan. Huwarhan, kas na ko na, nalaos palagyaman da, tadamteng ka, piak ko. Italang ang makaumayak man dito kadakalan amol dito lawan. Igatangak man ni Tony iti pulo na. Nabayagan at tsak na igatangan ti asawak. Igatangak mo iti t-shirt na. Altea? Elmar? Adda ka dito tilawak? Wan, kadwak ti pamilya ta nagpa-house blessings kami. Oh, kasta ka di? Talaga adak ka lang tinagbaliwan ti biyag mo Baknang kan? Nagbidot ka, Elmar. Ti asawak ti baknang. Siyempre, agasawa ka yun. Di kukwambutin ti sa likwana. Saan ka di? Siguro. Okay, kamusta kayo maten? Awan mako nakiti asawak. Nasingpat ka na dungo. Kinapuno na, duwan ka anak mi. Talaga? Bagman? Kat, kumusta matan ti gaya mo? Gali dati biyag na, Altea. Iso aday jay. Agabrod ka no? Kasta? Sige. Good luck kan ko, ana. Kasta tinaybaga na kanyak, pare. Inawis na kapengarod ang nagmerienda iti may sangay snack house si Jamol. Nasayat nga ron na pintas tinagtungpalan tibiyak na. Wan, pare. Nadungo, ken nasingpat ka no ti asawa na. Kasta ka di. Ad-adda pinmintas ni Altea sika. Kasla awang pa anak na. Sigod mo ito na pintas. Ngam, insukat mo Saan iti. mo nabaliksan? Amog tumot lang tibakam. Sorry, pare Pulo sayak nam naman nakas jay tagbali na biyag ko iti sidong na iti Clarice. Nay, paparang pare. Nakarugmat kamit. Ko pare, jaking bagbagaking ka. Nga mag-flight akon. Andiyan? No kasta, patuloy yung taga bro? Una, agpa-Manila kitan ko namsa. Di wow. Good luck, pare. Kahit kung iliwliwag din nagbanagan ti piyak ko. Kan isa ka anak mo din di masakpayak. Saan pa naladaw ti amin, pare? Saan ka mapukawan iti namnama? Agyaman pare Elmar. Ang ronan iti amin, masarakam tukuma ti mamaglunit ti tanasugatan na pusom. Tony, patib karang tiriklam. Lumaban ka, pangasim. Asidat tayo nito ospital. San ko agkabala na mapukaw ka? Kasano kami pa'y katakiti anak na? Tony! Kumusta ti asawa, anak ko? Madama nga obserbaran ti doktor na, nanang. Basit siguro ti panaglakay na ti kastoy. Anak, Kan nakapsotan ni Tony. Tila tumtumpor matasakit nan. Malaksid iti sakit na iti puso, nanang. Andan ako na ti doktor kanya. Sana na masapol nga ibagak. anyat ibaga ti doktor aya. Basta, di yun amuan. Diyak ka ba ilan abalik sa nanang? Alakit, ano usam nga asikasuan at asawam kat nga rod. Di mo pa ilang rod maituloy, ti panagadal mo ano kasta. Wan nanang, uray kat may salangan a semestre, ang graduarak ton. Mabaling kong tulat na nga ituloy na kayat ko. Ay katuan nasingpot na talaga ti asawam, ta pinagadal na kapahay. Wan, nasaya at tao ni Tony. Nagbalin mata na napatag kanya, gapo iti kinasingpat na kanya. Alakit asikasuman na imbag, di mo pampanawan. Wan nanang, pagayam na ipakaamukmutan ka dagiti anak na. An-ano sak ka ni papada. Katuan Agyam-yaman da kanya, tan-ano sak ni papada. Kan nagpaot ti biyag na. Gapot pa na nga si kasok kan kwa na. Nasaya at launa inubigbigan da dayta. Wan nanang, nasaya at dagiti anak ni Tony. Awan makunak. Ala, ikararag tayo, asapay ko matamalasat na dayta a krisis, anak ko. Agsapamat kaya man. Ala, naimasak mo tan tinaturog. Nasakitan ti takyag ko nagpunganan ni Tony. Inayagat nga ikat
naglamis ni Tony. Diyos ko, saan samatan na kang angas ti asawa? Tony! Tony! Nurse! Doktor! Doktor! Tony! Awanan ti asawa, anak ko. Nanar, pinanawan na kami. Uli na ni ti ama iti anak ko. Awatem ko maasi pupuso tinapasama ka, anak ko. Nalabit, ditan tinagpatinggaan ti asawa. O nanar, saan kung to amalipatan ni Tony? Ado timpati na kanya kapakalag nagipakan ko na. Manaksid iti kinaimbag na. At apay pagtugawan may kadagiti anak ko. Siyak tinangipatawidan na kadagiti amin asa ni Kuana. Agraman ornong na itibang ko para kadagiti anak mi. Nagasat ka. Ngam, pakawanan naklakuman nito ni Nanang. Tay di na mo. Sa balit ipanggap ko anak asawa kan Kuana. Wen nga rod naimbag ta nagbalbahaliw ti panunot mo. Kabuta na sursurong kay nayat, Nanang. Anya nga rod ti planom itan. Ipasak ti adal ko. Iti kasta, ada mausar ko ang mga imaton kadagiti nabati ti asawa ka negosyo. Ala, nasayaat no kasta. Saan ko abaybayan dagiti negosyo na? Dadagito'y timbati na kada kami. Kadagiti tuwa nga anak mi. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.